Hi guys! Maayong adlaw. Yeah. Um, Nakoy nakitaan ka ganina ba? Nakikitaan sa TikTok. TikTok. Oh, TikTok. TikTok. Ang arte. Nakitaan ganina sa TikTok nga. Nakatawa ko. Shout out dahil sa nag-TikTok sa Richard. Ano mo siya? Ganina nga. Ang fishbowl daw gawa sa fish. Tapos, ang squid ball, gawa sa squid. Nahadlok siya, natakot daw siya kasi kung saan gawa ang kikyam. Kay, beke man siya niya. Saan gawa ang kikyam? Basta kiki. Nakauna-una ko. Kung naayuna na, asa man pud gikan na may pan nga putok. Talaga ba sa ilok? Magpangabnol. Sabi ko, hey. Buwang na yung trabahoan ni. Anyway guys, nakatawa lang dyan kung taman-taman saya. Anyway, dagang salamat sa mga nag-subscribe. So, hope na makatawa mo ginagmay. Makatawa mo ginagmay. So, like and subscribe sa wala ka kwenta-kwentang YouTube channel. No? So, and yun na guys, gamay na rin kulang para maka 1,000 ta ang mga 947. Pwede na dyan na siya basta pwede na dyan siya ilaban nila ni Ibana. Oh, nila Ibana, nila Alex, pwede na dyan na siya kay 947 na lang kulang mag 1,000 subscriber na ko. Ha? Ayo-ayo ang pingtanan.